Guol ako dani ang makina kay ang tuso naman, hindi naman mo dagan. Ang tani paadyo mo ining kontak na isang number di man pud matubag. Hinay na di lagi ko matulin dani nga pagpanahi ko hinay ng kaadyo dagan sa sigid kabugto ag tanod. Sige na magkabugto ag tanod mga tanap ko sa YouTube di na matubag. Kaluja kayo na nila very easy bawo sa kita ang kaadyo hinay ng dagan balikan bugto ag tanod sabay maadyo daan ang bago paadyo na mangyako. Hinay na mo dagan ko. Basta mainganay na ganyan tanod bugto na kinahanglan na kung bugtoan ang abri ng pre ang ito pre kay kung ano man nabugto man ano kung ano sa ang overaging karon ano yung maabing kondisyon. Ay, maadong kondisyon. Kasi ano na di naman tupok, di tilapan tilapan sa tilapan sa nato.
Ha?